Naa tay common nga panultihon nga murag excuse sa atong pagpakasala. Kana bitang moingon ta, ang tao baya makasala gumikan ra sad sa tao. Tuo mo na? Sige mo lagi na. Makasala biya ang tao, gumikan ra biya sa tao. Og mao ni ang usa tingali sa mga gipasabot ni Hesus nga ang tinuod nga makahugaw nato kanang mugawas sa atong baba, labi na gyud ang kanang dautan nga mga pulong niya. Ako din gipamalandungan nako, sa wa mo gawas sa imong baba, matud pa ni Hesus, naas kasing-kasing. Unya og wa gilisod nga hugaw sa imong kasing-kasing, wa say mo gawas nga hugaw sa to pa na ginisod nimo, di ba? Diin man to gikan? Ang ahang man sad imong kasing-kasing nago na sulod, hugaw dai na sa to pagisudlan gito. Ang kaning kasing-kasing nga gihisgutan sa tinud-anay, kung ato gina siyang pamalandungan, dili gina kasing-kasing nga kaning heart ba, kanibang biological heart, kung dili kini huna-huna nia dinhi ang kadautan, nia sa dinhi ang katarong nya. Unsa may musod sa huna-huna? Kasagaran gyud ang musod sa huna-huna dili mag-agig baba. Kasagaran ha, kasagaran gyud ang musod sa huna-huna gagikan sa mata, gagikan sa dunggan. Oo na siya. Kanang imong makita, pananglitan kakita ka sa imong silingan nagpausab siyang balay nya nasina ka. Pagkakita nimo, nasina ka. So dahil na sa imong hunahuna mo nang duna na kay pangandoy nga imo siyang palabuan, nisod ang kasina, no? Kita sang pari sa babae nga mubo kayog short, nakitaan ba? So dayon ang kaibog, kalaway deso nahuna, di ba? Nya kanang naang musod sa hunahuna maunay mupuyo sa kasing-kasing. Ang musod sa baba, matud pang Kristo, padung ra nas tiyan. Nya ang tiyan namo ni outlet nga mugawas sa sana dito. Ang kaning musod sa hunahuna mupundos kasing-kasing, wa may outlet ang kasing-kasing. Unsa may iyang outlet? Ang baba. Mubalik na gawas dire. Mao na musugo dayog text ang pari ana, "How are you?" Doon na naman to'y hunahunang lain nya, mutubag sad, "Fine." "How are you, Father?" "Lonely." "Nganong lonely man ka?" "You know na." May gani may text ka. Adi na lang pare nga ingno na sad karon ani, naarabay mag-vlog-vlog nako nga buhatan yung bati nga mga istorya, no? Ang kutloon ba, kanang bati bitang istorya, nakatilaw na kunos Father, muhikap sa diay Father ana ba. Nganong ka na may i-highlight ako nang ina kamo mga vlogger nga magdaot sa pari, labi na sa title sa inyong i-vlog? Ako wa biya ko magpugong-pugong ninyo anang inyong vlog-vlog nya. Himo-himuan pa ko og vlog nga bati kay istorya nga law-ay kaayo ang implication nya, nga ako pag yung naong kuhaon pag gina ka na bang mga aksin sa atong naong nga murag nagkulismaot, nangahiwi ang naong kana ini katawa na to og picturean mo nga nagmuhiwi. So kani nga vlogger maimpirno gitingali ni. Pero okay raman gyapon kay daghan man sang mo-view sa iyang i-post tungod sa title. Yeah. Nakahikap na Father. Mukuot sa diay Father. Oh, manginana ba? Ay, moingon ko, kanang mga nag-uyab, kuot-kuot ay na, kasuway sa kong uyab-uyab sa unay, sa ay, nakasuway sa daig kuot Father. Adi ang mga tao, mutanaw dayon. Ya, sakto ka ng titula. Nganong imo manghimuan ana nga maong title aron na ay makita ang mata nga makapa-attract niya, musod sa hunahuna, basig dili nindot. Aw, hinuon, akong tanaw sa nako. Aw, basin sa tingalig makatabang kay mapugos mo to siyang tanaw. Mapugos man siyang paminaw. Ah, okay ra no ang gyapon. Pero ang nindot, kana bang ang atong ipakita sa mga tao makatabang paglimpyo sa hunahuna og sa kasing-kasing. Mao na nahitabo sa rayna sa Seba. Daghan siya nadunggan. Nadunggan niya ba? Kadungog siya nga si Hari Solomon grabe kaayo wisdom. Nya kay bright man sa to siya kaayo. Yun siya, testingan ako. Ako siyang pangutan og mga lisod kaayo nga mga pangutana, tan-aw natog makatubag ba ni siya. Na sa iyang nadunggan, mura siya na-impress mao tong giadto gid niya si Solomon. Pero unsa may iyang gisulti? "Ang tanan nga mga nindot nga akong nabati, wa ko motuo hangtod nga nakita og nabati nako gikan nimo." Nakita og nabati. Importante kay na. Og unsa may iyang nakita og nabati gikan ni Solomon? Ang tanan niyang pangutana natubag ni Solomon. Nya unsa pag iyang nakita? Grabe ang kanindot sa templo og sa palasyo nga gitukod ni Solomon. Unsa pag iyang nakita? Ang mga servants ni Solomon, grabe ka nindot mo serve og may kaayong pagka-train hasta ilang uniform. Unsa pag iyang nakita? Ano to? Oh, kana. Grabe jud kayo. Kana bitang naay moanhi dinhi sa ato sa parokya. Ingon din sila nga, "Ganahan jud ko moanha, pader, kay malingaw kay ko sa imong wali." Ana, malingaw. Igabot la di. "Hala, pader, kanindot sa imong kaning ana lingkuranan, kanindot, kasinaw, manamin ko kuno sila diri usahay." Ari sila kakita sa atong kanang ato bang granite ba, ana sila kakita nga nangahiwi di ilang buhok. Ana sila eh. Makita man. Ana, ambot ka inigadto nila sa opisina, moingon ba ka sila, "Kamaayong mo entertain sa imong sekretaris, pader." Ako lang moingon, "Gakusmod man lang ng mga naong sa imong sekretaris." Ambot o baka kita sila sa driver, sa kaning mga sakristan, ana dinhi. Ambot og makabati sila sa pagbasa sa atong lektor, sa atong salmista, sa atong choir, basig luos na lang sa silag panaway. No? Og mao gani mahitabo, dili tinuod nga ang nanggawa sa akong baba maayo. Dili parehang Solomon nga nakaingon ang katong rayna, "Pagkabulahan sa imong mga asawa." Wa ba ka maasawa sa siya, no? Pila to kabuk asawang Solomon? Oh, mo kibaw? 700 legal wives. 300 kabuok kabit or illegal wives. Wa ba ka maapil siya paghuman ato kay nakadayeg ko sa kabulahan sa imong mga asawa. Pwede kong maapil? Ana, basi di ano to. Awa man, wa man sad gibutang diri nganong ato mang butang-butangan. Pero nakadayeg siya, "Kabulahan sa imong mga asawa, kabulahan sa mga tao nga anaa kanimo og nakabati sa imong mga maalamong pulong." Kay kani manggong kaalam, mao manggod ni siya ang gitawag og naa diha ang kamatuoran, naa diha ang hustisya, naa diha ang katarong nga ang kaning mga grasya. Nya kung mao nay magsige gawas sa baba sa usa ka leader, mutakod sa na sa mga kauban niya sa kinabuhi. Mao bitan na ang mga ginikanan nga himalikas, matakdan gyud ang anak. Ang mga ginikanan sa nga di gyud mamalikas, nya magsigig ampo, magsigi og daig sa mga isig katao, magsigig pasalamat, ang mga anak sad ingon ana po na silang batasan. Ang asawa nga yaw-yawan, bati ginagbatasan ang bana, magkusmod ginang naong. Di ba? Mo na kakita pa lang sa silingan sa bana, siya, "Kusmuron manig naong tawhana, yaw-yawan ang asawa ni. Or dili ka maong muluto, way kaalam sa pagluto." Muning gayaw-yaw, labi na gyud ang bana adto mukaon sa karinderya adto silingan. Adto ba magsigpalit. Mo sa ah, klaro kayo, asawa ni di ka maong muluto, tapulan. Nya igtan-aw nila sa gisulob sa bana, kunot-kunot, isa na. Ang asawa ani, di ka mao mangutaw. Kana bang mo reflect ba? Mo reflect. Nya padalitan igsood nimo sa balay. Kana igsood nimo sa balay ba? Inig tan-aw nimo nga ang balay samok kay tanan, wa gi order, moingon din ka, "Hugawan ang nanagpuyo ani." Kada bitang mo anak kog balay, unya labi nag naay mga anak nga babae ba. Unya samok ang balay nako, pagkahugaw sa ning balaya ni aman untay mga babaeng anak ana ba. Kay kanigo mga babae, may kay mo anang kanabang anang ginagmay. Kami mga laki, labay lang, bisag labay ana, kasagaran gina batasan ginaslaki, pero naa gani babae, hanayon gid na, may kay mo mukulitog-kulitog anang mga gagmay dito, mga suok-suok niya, dili gid mo musugot nga permanente ang naong, usab-usabon gina kada semana, mga usab ginang dagway sa yuta mo na, hastang inyong kilay mga usab, ang buhok mga usab, ang ano, kamo ra gyud gabuhat ana. Ang laki di gyud kaayo. Ang laki mo ana ra nagkadiyot, pero kamo nga gina ngaris mga kuko ana. Kanang laki nga magsigig usab sa kuko o ngaris buhok, dili na kaayo tinungod nga laki. Kanang mga laki nga ang iyang higdaanan usab-usabon unya himo-himuong decoration ana, adi kay na tinuod tingali. Ana sa noy uban na tinuod yun. Kanang mga laki nga hilig kay order, kana bang kanang magtupong ginang mga inutaw nga ana, kanang di gyud mo kana order kayo, murag magduda ta gamay. Pero na sa ni uban nga may gyud mo order ana, no? Pero ang common gyud, ang babae may gina mo limpyo. Nagay usahay kanang nambisita kog balay. Mo ingon ko, "Asa inyo CR?" Ay mo CR din ko ba? Adto man gid sa CR ang final gyud nga hinukmanay. Unsa gini nagbitay diha sa CR na nagbitay diha mga kabog, mga kwaknit, di apay na naglubog sa sahog nga mga hinumod ana, gipamutang lang, hugawan mo, hugawan. Bisan pag iglakaw nimo dito, sexy kay kastanan, limpyo kay ka, igadto CR na nagnadang na nagyaka na diha mga kuan na, hugawan. Pasabot. Ang imong utok way kaalam. Kay ang kaalam mo padayag gid na siya, mong mangita gid ang kaalam og order. Kana bang hanay. Mangita gid ang kaalam og kamatuoran. Ako minus man kog kaalam, pero mangita gyud ko sa diferensya inigbasa unsay kalainan sa tono sa kama og sa period. Ngano man, kamatuoran man na nga duna na sila'y kalainan. Ug himuon nimong period ang kama, nya ang period himo ang kama himuon nimong period, di na kamatuoran. Mga mingo din na mga lektor, "Father, sa duyo, sige, pang, nung nasa kama, no, nasa period." Nako ay kamatuoran. Niyang kanasang maalamon, mangita sa nagkamatuoran. Kung nindot kayong pagkabadlis imong kilay, mangutana gina, tinuod ba na siya nga kilay o badlis? Yun na ba, mangita gina. Kung ang imong buhok ni blonde, mangita ginang kaalam gud. Seeking the truth. Kinaadman, seeking the truth. At tinuod pa ka ng imong buhok, mao jud ka na ang tinuod nga color o imo na nang gikolor-koloran? Mao bitaw na inigpalit na tog mga butang ka, unsa man ni? Tinuod o plastic? Unsa man ni? Original o imit? Di ba mo ana man ta mo seek man kita, diin man ni gipalit. Dito ay sus, mga imit man na ilang baligya di agod, di man na original. Unsa man ni? Brand new o second hand? Mo na igtan-aw nimo sa babae, inig panguyab sa laki sa babae sa unsa kani, brand new pa ni o second hand? Anaon. Unya ang babae sad nga panguyabag laki, pangutana sa imong kaugalingon, unsa kaning lakiha? Brand new o buangon? Kana mga inana ba, mo seek gina ang kinaadman, pero kana ganing way kinaadman, mga danghag, muralag hayop nga way kinaadman, inigbutang kaon dayon na, wa nay daghang pangutana, damag dayon ug mao nay kasagaran ang makuha sa taga. Kung isda atong hisgutan, makuha kas taga. Kung tao atong hisgutan, matintal sa yawa. Mao nay dali kay matintal sa yawa kay pan-an-pan-an ra na siyawa og nindot nya, di na mangutana, di na mangitag kamatuoran og hustisya. Ang resulta, mubati ang kinabuhi. Pananglitan bana, ang bana nga naay asawa nga 50 na edad nya, siya 50 sa iyang edad, sikit-sikitan og 18 ang edad nya, ingnon-ingnon nga, "I love you very much." Mukubit ang bana o dili? Ug ako'y bana, di ko eh. Nga naman, niabot na lang kog 50, pagkuyog sa kong asawa, akong hunungon, tungod lang aning niyang 18, nga anak lagay na nako. Pero nindot sa no, 18. Ana, para sa mga way kaalam, nindot gina siya. Pero ari ka mangutana nilang Brad Rene, Brad Loloy, aming una bati na pa diroy. Bati kay nag-epekto. Pero nindot nagdi mahibawan. O nya, og di mahibawan, di namakak na ka, namakak na. Kaning bakak or kining sala in general, mugawas gina siya. Mo na'y warning ni Kristo kay hugaw man na siya. Ang taong nakasala, bisag wa pay nahibaw, muhinay-hinay ginagawas. Oh. Kamo, dali ra kayong ilhon ang pari nga makasasala. Nganuan? Wa gi effect sa imong kinabuhi ang iyang iwali. Ighuman niya gwali, mura lagwa. Usahay pa gani makaingon ka, "Ha? Unsa man to iyang gisulti?" Kay nga naman, hasta siya wa naman makumbinser siyang gisulti. Kuan naman lang tong iya para lang mahuman. Di ba? Abisag kamo. Ani mga lektor, magkaning mga sakristan, magsulob-sulob og ingon ani, anang puti-puti diri, nya ana-ana paglinaktan, pinaana. Pero mga sad-an kay dagko, mga kawatan kay tanan, sige lang tan-aw ng porn, sige lang og kana ganing pamakak, sige lang bisyo anang sugal, kanang computer games. Oh, di na na wa na nay impact ang ilang pag-ana-ana diri. Pero ang tao nga way sala og naningkamot nga way sala, bisan pag way gisulti, bisan pag way gisulob, hindi kaduol nimo niya kanang gitawag og exuding goodness, mag-awas-awas ang iyang goodness. Mura siyag magsidlak sama ni Solomon nga nagsidlak ang iyang kaalam nga hasta tong rayna nga perting layua nasuyop ngadto niya. Ug maunay atong paningkamutan kay ang Ginoo naningkamot nga ang musod sa atong hunahuna kaalam nga inigsod sa kaalam ang ato sang ipresentar mao ang kaalam nga naa sa atong hunahuna. Una, lingi ako no ng imong tupad. Lingi ba? Ing na maalamon ka. Ing na limpyo inyong balay. Ana, eh, di ka manglibak. Ana, di ka mag-usab-usab ng imong buhok kada imong kilay. Nangita kas tinuod o imit na lang ng imong tanang gibuhat. Yan ana, no? Kay ang imit kasina. Imit ba? Mo imitate ka sa mga butang sa kalibutan, gitawag nagkasina, vanity. Pero mo imit ka sa kinabuhi sa mga santos og ni Kristo, gitawag nag conversion. Conversion. Mao na siya. Sige na, nindog na ta.